siya magaling ko gusto. Kaklaro ano, siya ganahan mo. Bitaw, pigan pa ni mong 3 children kung maglimos o gugma. Move on na lagi, kuy. Bury the puppy pa. Di ka move on. Kung sige pa niyo ganoon na on, na pwede pa kanya igugmaon. Sige ra kagukod. Isudra ba na apso ng tao nga kusog mo dagan? Kung maggukod ka, ay nagdagan. Paglakaw ra, kaya di magyapon mo siya maapsan. Kapoy-kapoy ra ka. Yes! Kanang gugma, mura ra nagtagay. Bisag unsa kalingaw, in the end, makaingon ra gihapon kag di nako, di na nako kaya. Oh, shut up. Bitaw. Inom. Sige.